mangipaw-itak man kanya yun. Mangipaw-itak man kanya yun. Hindi yan tupay makumusta da tao. Kumusta nga ta ni ading ko, hindi yung pay makuna. Mangmangan nga ta di jay, kunayo kumamot Puro kayo laing aming kwarta. Parang kitkita yung launay kanya. Parang kitkita yung kanya, bangku Kasi ayaklatan, agipugtita kon. Agirwara kon, alaan dati kwarta, no kay kaya yun? Nga kayo launay yun, ang panunot kayo mangkade. Halay nga data puro kwarta ti bagbagayo. Tatagarod, ay nagarod to brain tayo kit di nakpay nga nagsweldo, takapawpapit kulain kanyayo launay. Hindi naman naklain nga nagipaw, tatay bagayo manan, ngawan ti pang bagasyon, awan ti pang sidayon. Pati takanin ti baboy awanan. Launay yun, nyalaunay ti gastos yun. Nyalaunay ububrain yun, siguro lamot kayo nga lamot, supalpal kayo nga supalpal tangiwa yo. Iso, ila ko yung gamin dahil tababoy yun. Natikas tangay kakamping iso pagproblemaan. Pani, apo, habang dumadakil dahil nga baboy kat umad-ado ti kwartang naibus na. Anya, basit pay, buryas pay laang. Ako launa yan, datang nga buryasan na yan. Basitan pay laang gayang tamo ngay kat dakilan. Tanong mabaling nga ilakon, tanong di kwartayon. Ano pangalaan yung pangsidayon, pangkaanyon. Hampay magayam. Nya karot tatati aramidin tayo. Pati dahil nga baboy, pagproblemaan. Alagarod, gapulain ti asik kada kayo. Anong saklapan ang trabaho dito yun. Ti aging ganan, tapno ti kastangay kat masuportahan kayo. Ti aming kayat yo, aming pangkaan nyo, aming pang-allowance yo. Alasak aminin, tag-sakripisyon. Total ka talaga nga customer, tagkakabsat. Kat inyapay nga, iti may bagayo. Hindi kayo manlag thank you, no naipaw ito. Hindi kayo manlag thank you. Ay thank you ading, kunayo mat tap no tikas takat maganasan lakmat, nga mangpawpawit kada kayo. Anuhan lain mo nga, kada tumawag kayo kanya, kat ibagayo, nga kwarta. Puro kayo lang kwartan, basit sa lang yun, kat agro-pro pa kayo nga kwartan. Ala, sige garudan, tani, ang trabaho ako, tapno tikas takat makaurno, tipang pawit ko kada kayo. Mayaban na among ko, gusto na garud dato yun, nga taon tintinawag yun, puro kayo la aming kwarta. Puro la kwarta, tibagbagayo kanda tao. Halaga rudan, babayan manong, katagan anad kayo di ang bagpay siyak ta may baga kanyayo, tagan anad kayo ta. Kaysa kanyayo, di pa nga may baga, no naawat yung ti kwartan, awanan. Di pa ang muda taon ukwan, sayon tuman lang ang muda taon, into no, dumawat kayo man iti kwarta kanyakon. Lakad nga ugali yun, bye!